Hello mga parente, welcome sa akong YouTube channel. Sorry kayo nga karon pa ko nakabalik og tutorial kay medyo busy gyud ta sa atong trabaho. Salamat kay inyong tanan bisan tuod og talagsara ta maka-upload og video. Naragyapon mo nagsunod nako. O sana shout out ay ni Spot Treasure, Bad Boy Kalaang, shout out ni Jude's Vlog, shout out ni Maria sir, shout out po ni Nogi Hunter TV, shout out ni Maria sir. O kini nga video tudluan na punta mo og unsaon pag hide sa atong subscribers. Kana bitaw atong taguan, di na to ipakita sa atong viewers kay naiuban diha nga maulaw sila nga makita ilang subscribers kay gamay pa kaayo. Pwede na to nang i-hide. Sundir ako ninyo, tan-aw ra mo aning video ha, humana para makabalo mo. Simple ra kayo ni. Si magsugod na ta. Ug karon ana mo sa inyong cellphone, inyong pinduto ning Google Chrome. Tapos inyong i-search dire youtube.com. Pero ako ana na may nakabutang YouTube. Akong i-click. Tapos mo na ni siya, kita mo aning 3 dot nga nasa taas, inyo nang pinduton. Then kinahanglan naka-desktop yun ni siya, sige. Desktop. Tapos kita mo aning profile icon ninyo diri sa kilid, pinduton ninyo na your channel. Then arita sa mo na ni siya customize channel. Loading tayo, loading. So mao na niya YouTube Studio. Sunod ninyong i-click, inyong pinduton ning nasa ubos. Nasa ubos. Nara na nakabutang gear o settings. Mo na siya settings kini. Pinduton ninyo ni. Dayon, ari mo sa channel. So mao na ni atong channel ay basic info, advanced settings, picture and eligibility. Ari ta sa advanced settings. Click ninyo down, scroll down. So nakakita mo aning subscribers count. So kung inyo nang ako naka-uncheck na kay gi-hide man ako. So kung naka-check na diha, pareha na naka-check na, so meaning nakita sa mga viewers akong subscribers og pila ka buok. Pero inyo nang i-uncheck, uncheck ninyo na, padili makita sa inyong mga viewers ang inyong subscribers ug unsa nakadaghan. So kamuray makakita, kamura mismo makakita. So mo na siya, inyo ra nang ug inyo nang i-check, naka-check na, then i-save ninyo, pinduton ninyo yung save. So meaning nakita na sa inyong mga subscribers, naka-enable inyong inyong subscribers sa inyong mga viewers. Nakita nila kung sa kadaghan inyong subscribers. Akong gi-hide mo na siya, wala siya naka-check. No na nakabutang subscribers count. Ingon ana ra. Simple ra kayo. So ingon ana ra, di ba? Sayon pa kaayo. So buhatan na ninyo na sa inyong mga channel. Kung ganahan mo nga dili makita inyong mga subscribers sa inyong mga viewers, kay maulaw mo kay gamay ra. Na to ara. So nang hinaot ko nga nakabalo na pud mo sa akong bagong tutorial. Kuan kanang daghan nag-tutorial ani pero late ra ko nga ni upload ani kay
kabalo ba kang busy kayo sa trabaho. So inana lang. So nang hinaot ko nga nanapog ko'y natabangan kabahin sa usaon pag hide sa subscribers. Sige, dayon ayaw mo kalimot sa pag-subscribe ha sa akong channel. Nara sa ubos, pindutaran ng subscribe, na ngalan subscribe, then hit ang notification bell para ma-notify na po mo sa bago na kong upload. Kamoy makaunag tan-aw sa mga bago na kong video. So dili ra kay ingon puro ra tutorial ni atong video, na po tayo mga funny video, comedy. So sige, ayo-ayo mo diyang tanan. Ampo na tas Ginoo nga mahuman na ning pandemya kay para manormal na tanan. So daghang salamat ninyo. Bye-bye.